Maraming salamat po sa inyo. Yan po, belated happy Valentine's po sa inyong lahat. Salamat, Aris. Sana hindi ka away ng girlfriend mo. Maraming salamat po. Okay, palagpakan din mo nila bili. Yan ang pagsublin tayo ba, ni? Pagsublin tayo mo ni Kaldeng. Kaldeng! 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 Bu! Kaldeng! Bu! Nye pagpagam, kalbo. Itong kinalugong malaklakay. Nambong lang arutan. Kaya niya pagam manawin. Kaldeng, kung kuna naman na eh. Tinuro niya baga. Data na yung open na eh. Tinuro niya baga. Data na yung kaldeng, kuna na. Tinuro niya baga. May! Puput yung tubig! Uy! Sumuro mo na din. Pagkatiman! Kabanan na kapay! Puput yung tubig! Pwede kinatawa ka nga eh. Pagtara, sublikat nilang barang, sublikat tayo. Katiman! Di mo nga puput yung tubig. Abay. Eh, magustuhan ta ka karon sa magsublikat, trabaho ka lungaw. Panya baga. Nangag mo digay nakita mo digay nagsalat atay. Ang nakita. Digay nagkansyon nga. Nakapoy. Nagalas pa nagugugaling malaklakayan. Kaya. Kadwa mi pagam ka nakapoy. Kan ko sa nalalaingak. Asyay. Nagpangas mo nalaklakayanan. Tigay mo kasawan kayang matikumansyon. Nabaya ka eh. Napayagtang agkuy-kuy gan di ka pa nangag nga nagkantalugo. Kasi na makiparparang kasado nga nangagnangay. Ay kasiyay. Di parang naka. Kahit mo matikumansyon. Kansyon lang kaya. Kahit yung po kansyon ni Kardeng. Tawan na eh. Kahit mo tingiting o bubing. Ala sige, babay takit daw tigaduan nga mangipay ka di may isang kansyon iparangga. Ay parang Babay na po takit daw yung nga mangitadabo di may isang sonata weno kansyon ni Kardeng. Iparang gumaan dyan pasabata tayo tinakawawin ang palakpak ni Mr. Kardeng Kloy. Nakansyon na. Makambo ka. Okay. Maestro. Ako ka. Apay maestro na daw eh. Haan. Tukador kaya kung ano maestro. Nakasyunap. Makambo ka. Okay. Yung bubrang. Kang kansyon. Apa nga na nagkangkansyonam? Kanya kansyon ako lang makamuka ko ramay. Tanga. Tigay ko ipagbaga makambo ka basta kansyon tanga. Basta din, pinimbagang ko nga dinalapasan. Tangang na talaga. Ay! Tigayat ko kayo pagbagang gadya na pintas nga kansyon. Serious. Serious? Ayam. Ayang nga. Serious. Uy! Sige. Serious ha? Take the rhythms from you.
Sugar blues that never go. Laying stuck upon my skin, like the shadows on the wall. Come on, lay down by my side. Alam pa kaya mo. Till the early morning light. All I'm asking is your time. Help me make it tonight. Yang bubra mapilakatanong ka dito. Yang bubra. Datangkan siya At ang kansyung magsang-sangit ka mat. Ka-serious. Tanga, may katimun, may katimun. Ilang kong ulo ko. May katoy. Muli katoy. Eh. Partagam. Ikaw mo masuro-suro tanan. Tinggal ko ay pagbangag ka dyan na pintas ka kanta. Awan sa baling ang mom. Love song! Love song. Love song! Nya daw ka nga love song. Theme song tayo nga Pilipino. Nya daw ta kundi man. Dahil sa'yo. Ay kundi man. Kayang niya ta. Dahil sa'yo. Sa'yo. Gajay. Dahil Kayam. sa'yo! Kayam. One. Music maestro. Lastok na lang kaya. Pangas. Ang mamatay ng dahil sa'yo. And you. Congratulations! Congratulations na Rupong dahil sa'yo, dahil sa'yo. Lupang ginirang datakang kantang pambansang awit. Katamad tayo sa'yo na. Sa baray. Kasi lang ngayon, napipiano siya tag kansyon tag background ka. Background na. Kayam tag background. Kanya iti background ka. Guri ka. I-background mo. Amo yung apo gagawin kinakabsa dati kararmidin may apo. Isu apo dati ti trademark mi wari sa dinluman apo ti papaparami nga lugar. Makat katanong kami apo Isabela, Aurora, Abra. Ada yung apo ti pakat katarunan mi ni Karting apo. No, ag-search kayo man apo di YouTube no at kanya kayo apo di jay umpik-pik nga Ilocano apo. Siyak apo di jay. Kadwak apo di Diyos dalwat na nga Andres Rigor. Yam kasi tapo Diyos na po tanataymot na apo. Ngani mo matayon. Di ba tinagalas ugali? Mapay patayin lang kay. Kanya tayo di kadwa mo di suruto na. Tanga. Eh, bagang ka. Amin nga pinakpakulak tin tablado na tayo amin. Manipot kin ni Lorenzo Tasong Dasaw. Rosie Evangelista. Laudencio Angeles. Peroy Pataroy Tio Valdez. Atan. Andres Rigor Sumarulukan. Sa balik panahon tatan. Napay sa balay. New generation. Apay. Di mang pagpakuli di tatay sa patay mo. Talaga nga patayin naklat ang tilogo. Di background mo. Ag-search kayo po dyan, Ilocan dyan, State Source yung YouTube apo, mabuhay na kami magkadua po. Isura po din sukat ko kay ni Mr. Andres Rigor. Di background mo. Umpik-pik. Ompik. Nagbabama na Kayam. Nakababa di kaya. Sample. Okay. Sir ka na nga eh. Kipik-pik. Sumpret kan, sir ka, kipik ka. At kansyong ka ko naman. Kansyon mapanukak mo. Huwag ka siya, agkansyon ka, nga sumpret.
Sumbrik ka kung kurang tuman. Ade! Ako'y timbang. Ako ay palagana. Magagamit pang bukas ng iyong pek-pek. Gurita. Apikas dyan natulog na ngay. Magagamit na pang hugas ko ng yung pik-pik kung ko naman. Saan mo nga na yung nayunan? Basta pik-pik lang, katimkinang yung natatuloy-tuloy siya pa nagkansyon. Basta, pik-pik, tuloy-tuloy. Diyan, ulitan, tika pa yan. Ako'y timba, ako'y kalagana, magagamit pang pekkas. Pek-pek. Sarting ka magtanay. Pek-pek ka lang ang pek-pek. Kasi nga dyan sa bata na! Abay! Pek-pek ang mag-pek-pek ka ulit taon! Nung di ka tumulag, sarting kami lungo. Ay, salamat ha. Nagpasalamat pa eh. Apay. Mong pariwili, ti unag iti sa kapulog at walang mga pang-urmo kanya. Abay. Salamat. Apay nga raw. Winata, manipot iti ang gantatan, awan ti barik lang nakuto ko, nagdaabi nun. Mga pati karapat talugaw. Awanon. Lapin pintas, baliwan ta. Ay, baliwan Jay ta. pungto na jay kantag isulang di bagam. Numahal, nung na hal. Ay, ipong to na lang. Iko. Ako nga iko ko. Ay, malagip ko tayo ikaw. Abay. Hindi na panday dyan para dyan ni Mayor Jojo Paksa. San Isidro. Oh, dyan nakadunga bantay. Abay. Among ko na paano nga sa dyan taltalon. Hindi ka mo dati nasa mo nga nagtayag ka bantay. Napalanglawan ka di bambantay jay. Naglawak si kasimong ba di bantay. Last time. Hello! Kuno ko na simong bat. Isang ba na? Low! Kuno na. Iko garot kasi kagpaisaw. Magpintasan. Agad. Ay, inulit ka. Yan naramit mo. Hi! Nasumba na ta. Isang ba na? Ay! Kas jay ti iko kas lagawawang agsubsubligan ka. Maganaso naksiha. Tawgan. Ay, impaspasya ka. Manon. Wan! Gago! Kunakaw. Simbong bat. Sa balisong ba na? Yan song ba na? Ay, gago ah. Gunggunam lugaw. Tila na ngararamidom. Siguro ang kabaw di bantayon. Tila sa sangom. Awan tagkabo nga bantay. Pinam sa talo ba song ba na? Huwag nga mawan tagkabo nga bantay. Awan. Nga magura ka sa lutulag. Abay. Mamati ka ba't nga tagkabaw nga tikka. Kaya kung uli kayo din, tikka. Ko na na. Awan tagkabo nga tagka. Ta. Awal. Panagnagap. Pananagam. Itiubi ang pek kasi, diyan pa nag-eskwela, grade 1. Abay. At dati nagdakil nga po niya ka sa jili ko doon di pa yan eh. Ingkan. No, pa nag-eskwela tibigan, ako ulay siya. Tikka, ko na na. Pitik ka garot. Kahit ito malam, kasi ang tik-tik kalatan. Kasi titik kag tik-tik kalata. Ija-attack niya score, kasi talatan, bigat balam, di ka makaturok. No nakarin yung tik kag tik-tik kalata. Ngam tatang panawan, agkabaw titikan tadi, lakaya kong lakay mo titikan, agkabaw sa namoy pagpaganan. Apa niya pagpagana? Tak! Kabawon! Ikaw! Jay pungto na jay kansyong ko isulay bagam. Ay, gipong tula na. Ah. Okay. Lalay nga. Wala si Kamal, lalay nga. Ang tangi kong pag-ibig, ibig ay minsan lamang. Ngunit di ko akala, ay hindi tunay. Hindi ka lilimutin. Utin. Hoy! Litagong ka na Abay! eh. Nagbayad lang ang rutin, nilaw ka man tinilulukon. Hindi ka lilimutin ko lang. Bakit? Alam nga mga kalilimutin. Yung mag-abot ha. Gipong tula lang ha. Utin. Wala nga mamong nga madin, ang mga sungsung bata nan. Jay. Nung ade, sa kusong bata. Oh, labasan ta. Okay. Sa aking pagdarasal
Dadong malak-lakayan. Amom lang ron nga ba din. Makapagpagitod ka man. Agurin ka man. Apay, awal lati sa bali nga paglaingamon no kansyon ti pagtutungtungan. Kailangan ka ng mabit. Nya tata. Translation. Translation nga. Agkanta ka ti Tagalog, i-translate ko ti English. Agkanso ka ti English, i-translate ko ti Hapon. Kayam? Agkanso ka ti Hapon, i-translate ko ti Inchik. Naglastugan nga Kakayat na kayo. mo. Kayam? Word. Uran niya klase ya kansyon. Kakayat mo. Agurin ka kastoy tap ko na pimpintas. At kansyon at English, ipataros mo iti Ilocano tap tumataros ang tigito bubeng. Ilocano. Kayam? Ilocano ti kalalakaanan. Kayam? Wan. Kanlakman ti Kiob G. Panamamot ti LPG. Agurin ka. Gas na daw ate, mananong tagas. Purak ta ulom. Lugo ka nuta di magpagak. Kiyog G. Okay. Take the ribbons from your hair, Rosas ti paguntiya. shake it loose and let it fall, Ay naka-ur-urnos dengan laying soft upon my skin, Ulor dat na duma-duma. like the shadows on the wall. Kaigit Ay, di ti ba nga? kalsada. Ay malasa nga baka. Okay man na? Ispura na ang ansa. Noy ka ba napagpagkat? Ay? No angotan na Lugo ka nga laklakayan, tila sasaw. Roto nga pampalasa nga pampagkat dito, di ka guradatan. Malagip po kami ni Apon ko nga pakad. May sapay, pati pa nag-isbuti, ramraman mo. Ay, ispo ko nam. Abay. Amon pariwili, data ispo, data nga expert. Apay manon. Mangipong ka ti umispo talikod ti backstage. Abay. Uresan ko nga makita na tayo nga ibon-ubon umispo. Mangag ko lang di unispo na, ibaga ko no ubing minubalasang minubakay. Kayam? Basta mangag ko dispo na. Ay naglay nga nun, di lugo nga Dahil tayo laklakayanan. try nga. Tiket mo kasawan, eksperto ka, unilaing tisbo, amomon. Wan, ibagak mo lang kayo minubaraw. Kayam? Wan, Sige man, subukan ka. Uni tisbo ha? wan. Anya ti uni ti isbo iti maysa nga balasang. Balasang. One. I wish. I wish. I wish. I wish. I wish ko na na. Ay. Balata. Anya nga ron ti uni ti isbo iti maysa nga babae nga kakaskasar. Kakaskasar! One. Ah? Always, always, always. Always, always. Always! Always ka na. Anya nga ron ti uni ti isbo iti maysa nga babae nga nabalo. Ay, baka. Balo. Balo. I miss. I miss. I miss. Makailiw. Ay, kasjay, makailiw. Dati mga ron, no talaga nga nalaing ka, anya ti uni ti ispo iti may nga babae nga nabaketan, nga saan pulos nga nasawaan. Pulos sa nasa sawa. Nabaketan nga saan pulos nga nasawaan. Kalala ka na itan. Kalalakan, anya ti uni na. Bisit, bisit, bisit. Bisit, bisit! Nabisit ang nga nasawaan. Kinaya ka ron. Ag suplitan to badamdamanan. Ah. Ag pakansyon tabay. Okay. Okay, mabalin nyo pa apod na mangisingit mananapod di ko, consolation prize. Ha? Okay, mabalin pa mananapod, sa tayo malagsumplima, nagpakansyon di mananapod. Yawat ko mananapod di microphone iti Barangay Council. Headed by Barangay Captain Madam Linda Manuel.